Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Yakosuko, The Promise. Oh, ambot ni mo. Please, Rolando, tabangi ko. Nga dili ko makabalik sa Japan. Sorry, ma'am. Pero dili ko makatabang anay mong problema. I'm very sorry. Ugawas. Ati man na imong itsura. Kanya na paingon din si Sir Ichiro. Natsumi? Ichiro? Naitira no? No, I'm not crying. Ayaw na lang pamakak niya, ma'am. Sultihin na lang ko na siya nga dili ka gusto mo balik sa Japan. Maong nagila ka. Hilom, Rolando. Kontuno ko to, iyute ko dasay. Ichiro, I want to go home. To Japan? No, to Azami Resort. Karadyo no, itoremos. Ha? Ihatod ko ko pa uli. How about you, sir? Watashi wo, kaigo ga arimasu. Doon ako na siya meeting. Maong ihatod na lang ko, Rolando. Ichiro, thank you. Hanato, shanshu shite kudasai. See you later. Abibir ako ikaw lang ang iyang kauban karon. May meeting pa rin siya? Sa ako nang giingon, priority ni Ichiro ang negosyo. Kay nako. Ug naipaw ko nga dili ko malipay sa mahimo na akong kinabuhi uban iya. Ganun nakasiguro masab ka? Tungod kay nakita ni nako sa akong inahan. Ha? Wa magmalipayon si mama sa iyang kaminyoon sa akong amahan. Hangtod karon. Pero mas gipilit niya ang hapon kaysa sa akong uyuan. Walang mo makasabot ni mama. May mabagihatod ako nimo sa resort. Niyata sa inyong resort, ma'am. Sige na, kanaog na. Nganong dili magyug kaganahan ako? Ma'am, gabi na. May mo ba? Di na ta maglalis? Dili man kita maglalis. Kung dili ka makiglalis. Kung noon sa may sa bang babae ni mo, ayaw kong papayrain ni Rolando. Sab ka, ma'am, nagsugod na sab ka? Ayaw na laging ugkata ng akong kinabuhi. Samtang masuko pa ka nako. Samtang insultuhan pa ko nimo. Muriklamo gyud ko. Gusto lang ko makikigala nimo. Gusto kong doon ako'y kasumbungan sa akong problema. Og ikaw ang naa. Pero bato kag kasing-kasing. Gabi na. Ug man na ta magsulti. Pero, Sulbara una ng imong problema. Una pang hilabot sa akong problema. maugid ka. Itukmod dayon ko nimo palayo. Kung di ka gustong itukmod, palayo na lang dayon ako. Ayaw kog tagda. Ayaw kog istoryaha. Labaw sa tanan. Ayaw kog atimana. Huwag ka magkagusto sa akong pag-care nimo. Wala lagi ko magkinahanglan nimo. Sapagkat di ka kasabot sultihan. Agahon ta ka. Bodyguard lang ko. Busa palihog ayaw kog atimana. Gising ka hanasad ko nimo. Kay gaya ka mag-uugod. Di ka kasabot. Ano man pugos magyug kag pagigsuor na ko. Nga di magyug ko ganahan nimo. Ngan dili magyud siya magpalayo na ko. Ngano man. Iyan na sab kong gisingkahan. Iyan na sab kong ipasakitan. Pero nga nung dili magyugugan na mo palayo niya. Hello? Natsumi? Ma, Naunsa man ka? Gano'n kilakman ka? ma, Ipasakitan ka ba ni Ichiro? wa ma. Naglagot lang ko na ako. Nga naman. Ngano naglagot man
Maol ko nga, hapit na mi mamauli niya, ma. Dili gid ako madawat nga makasal kang Ichiro. Natsumi. Ma, I'm sorry. Pero dili na ko gustong mabalik diha sa Japan. Unsa? Pero dili ka na mahimo, Natsumi. Kinahanglan mo balik ka diri sa Japan. Ma, Pilipina ko. Mahiba kong mapuyo diri sa Pilipinas. Natsumi, masuko ang imong amahan kung imo ka nang buhaton. Yanang mahadok man ka ni Papa Hiroshima. Siya ang nakaingon nga magulanon ka karon. Naipaw ko. Sinayfer niya ng imong gimahal og dili si Papa Hiroshi. Hilong, Natsumi. Ayaw naghisguti. Ma, sorry. Pero mangita gid ko paagi nga dili ko makasal ni Ichiro. Natsumi, ayaw ka nang buhata. Ayaw intahon pasuka ang imong amahan. Nakahukom na ko, ma. Kinahanglang tumanon ko ang niya sa akong kasing-kasing ug huna-huna. Og dili ang pagbuot sa akong amahan. Natsumi. Bye, ma. I'm sorry, ma. Sorry, gid kaayo. Pero dili na ko mapauli diha sa Japan. Dili na. Nganong dugay man kang nauli, Rolando? Ako nag-drive sa hapon nga tag-iya ng Picas Resort, tiyo. Si Natsumi? O, tiyo. Todo, tiyo. Kamusta naman ka? Oh. Niya. Nagpaabot na lang sa kong kamatayon. Tiyo. Tiyo, may mo pag dili ka mag-iskot o kamatayon? Wa na ko'y paglaom sumaabot, Rolando. Buhay unon lang ko nimo. Unya, may problema ka pa ang giatubang nining atong resort. May mga utang pigud ta sa bangko. Tiyo, masulbad ra gihapon yung problema, ha? Pagsige ko na una-ana. Sige, tiyo, mapahuway una ko. Kumusta na si Natsumi? Ha? Nganong nanguta naman kanya, tiyo? Wa lang. Nahinumdum lang ko sa iyang inahan. Pareha silang sultihan o kinaiya. Dili lang una ta mag-iskot atong mga bayhana, tiyo. Gano man? Makalabad sa o. Sige, tiyo, matuog na ko. Samok bayhana. Hello, Ma'am Natsumi. Naimang gipangayong kape, Ma'am. Salamat, Carlin. Ma'am, loyal lagi kag now. Nakay problema? Naalay bugat na problema. Hala, no? Maproblema sa di mo mga dato, Ma'am. Natural. Kitang tanan may problema, magyud. Pero sure ko nga dili kwartang imong problema, Ma'am. Gusto ka? Tuot, mangutan ako. Kung doon na kay problema, unsaon man mo pagsulbad? Oh, depende sa problema, Ma'am. Kung pananglit, dili ka ganahang magpakasal sa usa ka lalaki. O say buhatan nimo. Oh, unsa pa? Ididigit ko pakasal. Bisag panitan pa ko. Dilikit ko magpakasal. Ha? Kita'y tag-iya sa tong kasing-kasing, Ma'am. Og dili may mong makitipon tas lalaki nga watay gugma, uy. Ikaw, happy ba ka karon? Happy naman. Pero, mas happy gid ko kung panguyapan ako ni Rolando. Ha? Nga na di ay, dili pa di ay mo uyab? Dili, oy. Ako naman lang gani nang uyab anak niya. Pero wa siya ipik. Tinuod ka? Dili mo uyab? Ay, di lagi, ma'am. Promise. Pero, nganong nangutan naman ka, ma'am? Wa lang. Wa. Sige ha, magpahangin lang una ko sa baybayon. Okay, ma'am. Nindot man di ay ning utlana na mo sa resort ug sa ilang Rolando. Niada kong bato nga mahimong lingkuran. Ug sa lipod kamay gikan sa ibabaw. May ayaw ka suko, my God! Ayaw doon ako, kaya. Ayaw doon ako. Masamot akong saputin mo, da. Ano ka namin? Punos laban sa o ng mga tawhana.
Ayog sapot-sapot, oy. Manakod unya ka na ako. Ikaw na sab? Oo, ako na sad. Good morning. Nagkape na ka? Ayaw lagi kong katimana. Ngano? Kay nahadlo kang musamot kag ka-in love na ko? Unsa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!